Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Manghod kaayo. Mura nag akong anak. Ngano man? So, akong lula imong kaedad? Oo, pero murag maguwang na siya nako. Pero kami ra gyud. Ngano man? Basig nagka-relasyon mo sa una ba? Isa? Pero gutaw nakahununa ang kana. Kay basin imong anak ang akong mama og imo kong apo. Kay nganong sugod mo kay kas akong dughan kuya? May pagmulakaw na lang ka, mintas nakapugong pukos kong kogalingon long. Ha? Sa tingalig, balian na yun ang tikagbukog ron. Tanar gani ko. Biswa na ilami imong pangutan na long, lakaw na long, stupi! Lahi aragid nga makakalawat as personal ping no. Singan. Makakalawat as personal ba? nakalawat. Bungol-bungol. Pero, Murag nindot yung case pamati ping. bitaw. Lahir na musimbat nga magatubang sa silpon. Unsay ngaan? Lahir na musimbat nga magatubang sa silpon. Tawa Unsay di ngaan? siya. Lahir na lagi ng musimbat nga magatubang sa silpon. Oy, ikaw raman laging usa. Asa man si Lulong Lida? Ambot, asa to? Oh, nagbuwag nagday mo? Ha? Hoy Piping, unsa gud na? Unsa bay buwag ba? Niingon siya ni mo kuya nga, nagbuwag ni? Ha? Okay ra. Way problema na ako. Uy, tuwara sila padero? Sige kuya, nang bilag ring. O na ko ninyo. Oh. Oy. Si Lida tong bago lang nilakaw nang? Oh, pader. Nganom to siya kuya? Ay, nilikay to nimo. Ha? Nako, Ay, ang na magdipadre. ngano day nang? Ngano man? Uy, nga naman. Nagbuwag man kuno mo. Ha? Kisa na gingon? Ay, kinis Piping ay. Ikaw man kuno'y gaingon. Ha? Wow, good. Unsa man ay? Murag showbiz naman ng imo. Nangintriga man ka. Lagawa ni mo kuya, uy. Imo yun silang husayon ay. Imo man din sa. Sorry, nak. Uy. Si Lulong ang ipasabot, pader. Long, sorry, nak, ha? Lagawa sa di mo kuya, uy. Unsa dito imong giingon nako? Wa mo guni imong ningon ni mo. Nga, nagbuwag na mi. Ay, pagkawa gyud klaro nimo Ping. Oy, naunsa na hinoon eh. Gikan ta ni tambong og misa. Unya nakapasakit tagdughan sa usa ka tawo. Nasakitan man gyud tos Lida ba? Ikaw gyud mo saya ni Noy. Unsa pa ko di ay? Okay ra kuya, okay ra. Ako lang muhusay ini. O ayaw ka bala ka kuya. Di ti ka basulon ini. Ing anak ti ka kalab. Be, kiss ko be. Oo, bawal ka ron. Ay. Joke ra. Bugal-bugalon ka. Ayaw na lang angal Ping. Pasalamat ka nga wa na masuko nimo. Ing anak na ko kalab si Kuya Piping. Makahinundo magud ko atong anhing lolo anak ko. Wa pag-reply na ako sa Lida da. Ay, nasuko pagito na ako. Be, tanaw na lang ko sa iyang mga post, be.
Uy, mga tanong maning iyang gipang post. No, uy. Barter. Mana? Maapil ka ako, no? Ang niyaibag uniyang post ay. Uy, pabarter niya og load. Ako may mabarter. Uy. Oh, uy. Abti ka sa dining kinsam ni. Naunhan mo ko. Haskang. Tinuod ni. Uy. Mahal kining tanong nga. Gipabarter ni Lida. Oh. 1,000 kantidad ini. Uy. Sure, uy. Daghan mo sa ilang Kuya Pepeng. Daghana naman ining tanuma. Kakusog bang musaka ini? Haruson ko na lang ning uban be. Ping! Palihog ra ko sundang. Dali lang kay ako pang gigamit. Ihato diri inig kahuman nimo. Kinsay imong tigbason? Ay oy! Kabino ang basag doon ako'y tigbason. Mayong buntag nang. Uy, maayong buntag pod lulong. Sayo lagi kang nasuroy long. Uy, daghan ako na nang imong tanong nang. Unsa gani nang naman? Unsay sigan? Ngan anak nang. Ay ambot unsay ngaan ini oy. Nagtanom man lang ko ani kay nindot manggod tan-awon. Pero kusog man day kaayo ning manaha. Ako na lang ning haruson kay daghan naman kaayo oh. Sagbot naman. Uy. Ayaw taon harasan nang. Ako na sila nang. Ako nang itanom sa amo. Sige, pagkuha diha. Kusog man na mo saha. Tanan nga di na nimo ganahan. Ako na lang nang ha. Oo. Nalagi ka long. Uy, ring. Dara sundang. Ay, ikaw na lang gamit sa sundang lulong oh. Ibilin lang ang dapit sa koral kanang uban panghuaa lang na. Uy, ano mong imo magisugos lulong ring? Ay ako manuntang harason kay nanaghan nagmaayo. Di man niya ipaharas, iyaho naman lang kuno. Mao ba? Na kay sako kuya. Kay akong sudlan ini. O naidaghan. Akong na nagsugdan ha. Kadet. Ngano man oy? Kana among imong giuna. Unsa man gyud nang imong gianhe, ha? Oo, bitaw. Akong klarohon ha. Unsa man di untay imong tuyo lulong. Sa tinuod lang, kinigi akong gianhi. Aha. Unsay kini? Kining tanom? Oh, haskang surtihan ako eh. Wa na ko sukit-sukit ang maayo nila ni Kuya Piping ug nang milagring. Dagan na ini nay. Dagan kayo. Ako ning itarong pagtanom sa kaang. Kanang kaang nga gwapa. Og tuwing kwarta na. Ako na ning hugasan aron mas gwapang tan-awon. Woo! Ngano ka? Nagunaw na lang kung- Anghela? Lolong, oy. Ikaw ba? Ikaw gino. Paskang. Ambot na lang yun mo pagka pastilan yung taon. Oh, sige na. Ngano madis lulong? Ay, Oh, ngano lagis lulong?
Nganong naguna-una man kaniya? Di ba ka ni resulta ng aning kuan ka ng fish up ba? Nga ang laki mahimong babae. Aha, Labi pa gyud nga kasagaran, gwapa ang babae nga bersyon. unsay ipasabot ni mo, Ping? Nabayot si Lulong? Walang unang pagduda gud. Ano kung nikalit lang na siya kahilig ang mga tanom nga mga babae lang ang mahilig. Bitaw, no? Uy. Wow! Yes! Yes! Kanindot na tanawon sa mga tanom nga napahimutan nga nako sa mga kaang. Be. Akong picturean, be. Aron akong i-post sa akong Insta tweet ug sa akong F-book. Okay. Aha. Na-post na nako. Skang. Ninduta kita daon, eh. Magwat na ako, dunay mo inquire, bahin ini. Oh, uy. Naaman tayo interesado. Wow. Uy, kadaghan ini nilagod. Kulbaan mas tayo ini. Uy, tinuot ni? Di ni scam? May mga tanom si Lulong? Wow! Kanindot ra ba pagka-arrange? Hindi ko mutuo ini, uy. Pictures ra tingali ni Angie share. Oh. Wow! Legit kiti ay. Kay doon na gid siya selfie. Pero, tempa, nganong wa ko mahibaw ini? Nganong wa siya makahisgot na ko ini? Lugawa ini. Kadaghan naman ining nangutan na how much po? Sa mga ko ito pag ini. Huwag mo kay baw pila yung presyo ini. Hala. Kitsa man nga nawag. Tubagunin ako. Tubagunan ako aron maklaro kinsa ni. Hi. Hello. Interesado ko si mo tanom, pero di ko mo tala kung pila. Ah, Mga pila na tanan kapat sa imong Sansevieria. Sanse... kuan sir, karang mga 50 kapin ka buok sir. Nga naman di sir? Okay, 50 lang kabog akong kuhaon. 50 ka kaang sir? Alagang 50 ka dahon. Ah, 50 ka kaang, siyempre.